Naalang ko'y pangutana ba? Ayaw sa pag-scroll. Gikapoy na ba ka? Kibaw ko gikapoy na ka. Kapoyon man pero dili mo surrender. Kibaw pa ka guys nga dunay duha ka klase ang kapoyon na pwede nimo magian. Una, kanang kakapoy nga imong itulog pag mata nimo okay na ka. Pero naay klase nga kakapoy nga unique kana ay ang kapoy na dili huwagi sa pagpahuway. Usa ka kapoy ang mag-ingon nimo kung unsa kabugat ang problema nga imong gidala. Kakapoy nga magpatulo og luha sa imong mga mata. Kakapoy nga mag-ingon sa imo naundang na munang makapangutana na lang ka asa jud padulong ang direksyon sa imong kinabuhi. Kapoyon pero ayaw surrender. Mupuway man pero ayaw hunong para sa pamilya o para sa pangandoy. Pilya permi ang magpadayon tungod kay kibaw ka guys kung ang kakapoy is na ay kapalit na maayong kaugmaon, wala kay hinungdan para undangon ang kakapoy. Wala kay hinungdan para dili ka bubawi. Ug wala kay hinungdan para magpadala sa kakapoy nga maoy maghatag nimo og kaluya ug pagsulay. Namusukod nimo ug unsa ka kaligon. Kung gusto nimo mosinso ug maruhay ang imong kinabuhi, kaya pagpakaligon o ibutang sa imong dughan kauban ang kakapoy sa taong naay pangandoy. Kaya isang saludo sa mga tao na padayon og kumbati bisan pa man sa mga pagsulay nga niagi.